Ay, what's up mga Ben? Kuha na ko din na mga tayo among videohan amon. Dali mo nakuha ko linaw pansat crocodile. Kada ko ba ning isda? Unsa ning isda? Taas pa na nagdanan. Tinawag din, hello. Ano dai? Awa, tinaw kayo. Sana uwil. Awa, nindot kayo mo sa puro corals. Ala! Welcome to Puro Corals mga dai. Mga day. Hey, what's up mga guys? Kanang Taga day, asa mi day? Taga day. Bukol na day, bukol day. Taga day, asa mi day? Bata mga guys, kanang mi sa kuan day kanang Bohol day. Ano Bohol day? Arot lang day. Mo day Herbert Scope day. Ay, mga vlog day. Ay, sa vlog day. Because today, guys, it's Sunday day. Wait, panahon. It's Sunday. Pwede ba maligo? Ay. Bibos, sanilas ako day. Sanilas sa kuan day ay Bohol. Bohol day. Putol. Sana putol dito sanilas. Mura kabibo ba mga day? Kabibo ba? O, dag-ayos, o. Ang amo lang mga day ba kayo ka na? Mag-picture may ampas, magugulay ko yung mga bato-bato day. Ampas. Ano day, okay na mga day? Ito pulta day. So, ang amo lang day kay... Bere ka. So, day, di ta mag-uib-uigab din mga day kay ka ng... Kabibo ba? Sana uwil. Lord, and this gift is about to receive from the bounty of Christ our Lord. Amen. Father, Son. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Oh, okay. Happy birthday to you. Grabe, grabe. Birthday mga day? Grabe, grabe. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday sa Mayo. Happy birthday mga day? Yes. Mga kandol day. Hindi mga day. Make a wish. May Ihampak sa naong. Gidungan mo doon ni Gil. Doha mo, doha. What? Lagpot laway. Yay! Si Mami, si Mami. Laoy. Aka na, bisag di pa tayo hupan. Wish. Yeah. Sana uwel. Makabayot ang ulisan. Makabayo. Makabayog ang pam. Nalitson sa mga. Oh, kita na. Yeah. Hoy, sige na.
gift ani si Nitch ra in town og sige. Inyong ni kag kuan lagi ni charity lagi ni. Oh. Charity lagi gikan. Hinata ganin ani ya. Yeah! Sana OL. Na pagit og hatag ni tita. Laon. Sa pangyak so. Nakaboy sa Nitch. iPhone 7 Plus. Hila ka na. Oy, tagay niyo. Sana OL my cellphone. Message mo, message. Char, salamat kayo. Oy, sila Nitch. Nitch. Agaw sino. Asa man ang thank you. Salamat complete. Hi guys. Okay. Asa di biday? Asa day? Name sa Kwanday, Bohol day. Bibo ba? So badong day sa kwarto hermits day kay kanang mag-picture may mga day. So ay say hi day. Hi day. Wala kita sa bura day kabibo ba? Really, nigga? So badong may day mag-picture may day marag daghan ray tao day kay it's Sunday day and it's kanang the celebration of Mother's Day. So Mother's Day ma? Mother's Day? Mother's Day day. Picture ko sa mama day kay bibo kayo day. Uy, ba ako rin, uyab na rin, ang kabibo ba? Asa mga bana na yung mga asawa na yung mga uyab niya. Asa ko ipot? Dire kung dapit sa banday, hermits day, marag dire lang mo day. Be right back mga day. Sana OL. Sana all. Di ko makaingon ba nga. Yan, enjoy kaya. Uy, mauwa ko ni ini nga mag 5 ay mag Wala mga ising. ning kamo si iya ka. Kaya you die love millions kita. Yes. Oh, naana man jud tani no. Mo. Sulti ko oh, video ha. Video ha, di ba save? Para ka di ako masave. Ako kahibaw jud ko nga bisag di ko perfect nga mother. Yeah, Bisag beauty. bisag kanang naasan ko yung mga nahimong mga bate Yes, pero Oh, sabay ito yung among-among. thankful ko kay gidungog ni Lord akong gipangayo nga si Kristen. Yeah, si Kristen is So mo gini siya mag Burgat. Akong Ayun. gipangayo ni Lord sir nga kanang hatagan po siya kanang mapares ang kinabuhi ba nga mo. Para minyo na. Mga bata. Uy, wala na ako nagbayad ni Dale. Wala ako nagbayad sa kanya. Ayaw. Ano ako magkasa palipo sa Ayaw ing nga ayaw wala gyud. Mastoryan gyud ron. Mastorya mo ba? Mastorya mo ginaron. Sige. Oh, lambot yan. Oh, lambot. Moto din, anak ko din. Abot gyud daron diha. Hoy, ma. Even daw kasi. Oy, si ining mabot na sa tarong ining. Kulabot na. She's part of the family. Mulabot na hoy. Pabasa ka, mabi. Pabasa. Siya ko na mag-ato na to. Oh, ako. Hoy, mark my word. Mark at Mark. Hoy, si Mark. Si Mark. Hoy, Oh, lapis. Yeah, boyfriend. Kamot niya ini naman. Mark. Pre. Sige ba? Ay sagot to ha. Duha. Si Chen o si Den. Lalumos. Tapan na lang uling maoras ng tugwaya. Oh, mo ba? Next. Mo nga madak kami. Ayun. Hoy, ma. Sino? Ang ining. Kila ba tawag ining? Kay. Police sergeant. Yeah, adol. Hoy, Stress ay, boy. Stress kuan ha, boy. na on Police. video ha. Oh, yes. Ayaw. Sin!
Nyil! Ingon nga, dili ka mo padayon og Balik mo dire! eskwela kay mo trabaho ka. Ayaw jud kay kanang trabaho. Mataktak ra ka eskwela kay para Padayon. mahimong pulis. Padayon, Jod. Padayon laban. PJ! Padayon, Jod, PJ! Mamay ka dong. Laki. Dong. Ayo, mamay dong ayaw pang laki. Judy, uy, uy, malaki Oy, ka, bata minaw. pa. Oy, ingon si Vincent, bahala ko sa sigig hugas basta magpakasal ko mo. Yes, done. Yes, Nasa isulti! Oy, Ginny Joyce! Char. Video Ginny Joyce! English. So much for everything. Kung wala ka, wala ni. No other wala woman. Ni. Sana wala ni I'm ang there, no other woman. celebration nga. Dijud may makaabot. Grabe, nakabog sa tulo ka, emperador, tulo ka. Sa abot, di kay may kaabot ron diri sa among gi abdan. Oh, yes, done. Thank you so Salamat much. kayo. Very, very, Thank you so much, thank the you. charity. We love you so much. And God bless you. Bisan sa man sa pag bisan pa sa paglayaw si Christine mo. Thank you kayo kay bisan pa man sa imong mga kasuko diri na mo. Munikin. Imo gitanan og kalipay nga parehaan ni. Tanang paghitabo ba na jay purpose ang Ginoo. Yes. Everything happens for our purposes. Hubog! Hubog! Imo kaluha! Oy, tita, even though ka naman, na kayo may tita nyo kayo, pero we're so thankful bitaw ka ng God, Natita ka hubog na po si Meko. God giving you ka ng to us. Binsoy. Kalingog lang. Jenny! Jine! Balisaw! Arigato Ken. Mga bisan. Ay, arigato dapat. Arigato gozaimasu. Para very much. Thank you Ken. Thank you, tita. Hilak sin. Bisan namin mga nabuhat nga mga mga Out ko. I'm out of this. Listen. Out na ko ani out. O bumuy. Sa imong kasoko. Bakan okay naman niya. Ay, baka kay basig bababo. Si baka kasi baka sa ni Honggo. Salamat kay Chair bisan pa man sa imong mga kasuko namo. Imong gisukli namo nga maayo. Yay! Ginoo mo bubo nimo, bubo nimo sa mga grasya. Yeah. Labaw pa sa imong gihatag namo. Thank you kaayo.